Mas nidagan ang ihap sa mga lalaking nagka-interes nga magpa-vasectomy kung magpakapon. Kini sumala sa City Population Division sa Davao City. Sa datos as of June 13, 2025, 115 na ka mga lalaki ang mi-avail sa vasectomy program sa lokal nga gobyerno. 95 niini ang taga Davao City, 18 ang gikan sa laing lugar sama sa Siargao, Panabo City, Tagum City, Jensan ug Cagayan de Oro City ug duha ang foreigner. 64 anyos ang pinakaidaran ug 18 anyos ang pinakabata nga nagpakapon nga natala karon sa City Population Division. Gipasabot ni Justice Mindanao Rasgo ang Population Program Officer 2 sa CHO nga gipailawom sa series of counseling ang mga kliyente ay mo pailawom sa vasectomy. Ni saka nilang kuan kaning number of clients nga naga-avail sa atong vasectomy program, no scalpel vasectomy diri sa Davao City. Tungod sa daghan na ang nagka-interes nga magpakapon, ikaduhan na sa usa ka bulan ginahimo ang no scalpel vasectomy kun NSV matag ikaduhang Biyernes sa bulan ug katapusang Biyernes sa bulan. So karon daghan na ang lalaki nga empowered pod na mo dawat sa family planning na responsibility. Daghan kayo factors na nakatabang sa programa no nga kanang mo nang nagsaka ato numero karon. Niadtong miaging tuig, 126 ka mga kliyente ang nakater sa vasectomy program ug gilauman nga motaas pa ang ihap sa magpakapon una matapos ang 2025. Tuig 2008 pa gisugdan ang vasectomy program na matikdan karon sa City Population Division nga mas nagkadaghan ang gusto magpa-vasectomy nga paagi sa birth control. Ang NSV usa ka non-invasive procedure nga mulungtad og napulo hangtod 15 minutos ug nanginahanglan lang og gamay nga pag-atiman inig human. Mas ubos ang risgo sa no scalpel vasectomy nga family planning method kumpara sa bilateral tubal ligation ug aduna kini 99.85% nga effectiveness rate. Libre ang gihanyag nga vasectomy sa Davao City. Alang sa gustong maka-avail sa no scalpel vasectomy, pwedeng mobisita sa City Population Office. Pwede sab nga mo text o motawag sa ilang opisina alang sa dugang nga impormasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.